Mayong buntag mga kahigalaan. Karon nami sa mong bukid karon og naami bagong lutuon nga resipe. Kami ra gid makabuhat ani. Saan ito'y pasok usa atong bagong baton? Lami kay ni. Mga kagalaan, kakita mo nang nasuluyo, tanawan nyo, lumot sa lubi, mao nay tirada namo karong adlaw. Lami kayo ni, kami pa'y nakabuhat ani diri sa amoa. Tara, luto na ta. Ato nang buhato na ato sa sapon ni ang lumot sa punuan sa lubi ro. Daghan gani sila ron kay basta tingulan daghan gyud kay sila mamilit sa kuan punuan sa lubi. Kusugay sila matubo gyud basta tingulan. Grabe ni ang asista no paspas pa siya tirada og sapsap. Mga kikilaan reminder tamo no, ay lagi mo sulay ani nga kuan gyud pagluto ani. Kami ra gyud nakakuan ani, kami ra gyud mo kuan ni testing luto ani. Kaya nga lumot yun, daghan gyud kini diri sa bukid yun, labi na kuano diri sa mga kalubian, sa mga kakawiyan, daghan kay diri mamilit yun sila diri basta sige ulan, mao gid daghan kay tubo nila gyud diri. Mao gid lumot sa lubid no, mura pud ni broccoli ni tirada ni. Apit ta mahuman og sapsap diri no, daghan-daghan naman ni. Pagkuman na ni ato yung gasa ni para mo samot yung fresh ba. Fresh from punuan sa lubi ba. Mao ni tirada. Idol lands rabi mo sapsap. Grabe ka paspas yun. Ini mo sapsap. Daghan naman ni. Okay na ni. Sakto na ni. Daghan ni. Ato na ni hugasan. Ato ni hugasan rin sa sapa. Tinaw mo sa sapa po. Limpyo man. Buntag pa man. Wala pa may naglunang kabaw sa babaw. Okay ka magayo ni. Presko pa kayo ni. Tamis kayo. Ang paghugas yun na pugon yun siya no, para mawa yung mga duga ba, yung mga itom-itom bitaw. Okay yung banggayo ni pagtirada. Mga kaigalaan, na tayo lumot no, ato nang nakuan na hugasan na nato, ato na ning mariniton, itlog atong tirada o cornstarch atong tirada ana. Ato na ning ikuan isagol remix daan ba. Nice. Ato sila pugon og duga gamay para mauga-uga siya ba, para dali siya mo crispy daw. Mao gini style ani. Mao rin na itong ingredients na itlog rin na og cornstarch itong berada na manilain pa og nya pa ang lamas ani sili og sibuyas. Mao rin itong lamas o gamay rin kayo. Mao rin ang ingredients na to. Dili na to kayo lamion kay basig magpangita niya ta sige ani ba. Bago ba dato nang isagol ako na cornstarch dato nang ikuan-kuan niya i-mix yung maayo di ba. Mura po pulbos ay. Pagkauban na ato nang ikuan na kumut-kumuton na sa atong duha ka dagko nga gamot. Mao na ila pinakalami nga kuan gyud, pinakamalami nga style ba. Kumut-kumuton gyud ani mo balag wa kahinaw. Okay kay pun kaayo ni lasa kaayo ni. Pero naghinaw giguya da limpyo na akong kamot. Ay mo gaguan limpyo gid akong kamot gyud. Okay na ni. So karon magluto na ta karon, ato nang itak-ang atong mahiwagang kalaha birada. Lunod na tong uwelo. Uwelo tara. Uwelo. Lunod na po nato tong kuan sibuyas ug sili. Dungan ra to ni para lami kay putahe ba. Karadaw. Awan na nang gimok na, nanayaw ng sili tanawa. Tanawa sili ituyok na. Murag kuan ba, kulata ba. Lunod sa lamas, lunod na nato atong lumot tara. Lumot nga na itlog. Ato na siyang kay-ukayon para mutuhok gyud ang kuan ba. Yang lamas bitaw. Yung ana ra na tirada ni.
murag luto na din siya. So karon mga kahigalaan medyo luto naman siya no. Ato na yung haunon. Luto ni siya ato na haunon. So karon luto na ba itong recipe ato na siya haunon ato nang i-transfer pa ato sa atong butanganan nga dahon. Mao gini ang style ani dili ra gid siya nagilo bagay gamay ra man kuan ko itlog. Mao ra gid siya green ra gid siya. Ato lang itilawan niya gyud. Gutom ni kayo ko lami ni kaon nang alisngaw ng kahumot gyud. So karon ato nang kauno no atong giluto nga lumot sa lubi. Tara atake na ta kay gutom na. Gusto ka ba? Gusto ba? Sige ka. Lami siya no, mura siya broccoli. May pagkakuan po, may pagkapako po siya lami. Crispy mo kayo? Wow! Crispy! Lamig kong na ketchup mo da. Lamig kong na ketchup.